Kapin 5,000 ka mga agrarian reform beneficiaries ang nakadawat na sila mga titulo o sa pag-abswelto sila mga land mortgages ato sa gipahigayong seremonya sa Department of Agrarian Reform KONDAR sa Mandawi City Sports Complex karong Huwebes, Hulyo 10, 2025. Kini gitambungan sa pipila ka mga mag-uuma gikan sa nakalaing-laing cluster sa mga lungsod sa Sugbo ug Bohol. Sa wala pa ang paghatag sa mga titulo, gisugdan ang seremonya sa pag-turnover ni DAR Secretary Conrado Estrella III sa mga farming tractor o delivery truck alang sa pipila ka mga asosasyon sa mga mag-uuma. Gani, base sa datos gikan sa DAR, karong adlaw mokabat sa 570 ka Certificate of Land Ownership Award kun CLOA ang nahatag sa 326 ka mga benepisyaryo nga naglangkob sa 642 ka ektarya sa yuta. Samtang sa Bohol anaa sa 239 ka CLOA ang gipang-apod-apod sa 159 ka benepisyaryo. Sa laing bahin, sa distribution sa Certificates of Condonation with Release of Mortgage kon SUCROM sa probinsya sa Cebu ug Bohol, mokabat kini sa 600,322 ka mga certificate nga gipanghatag sa 5,285 ka mga benepisyaryo. Ang maong mga SUCROM naglangkob sa 7,262 ka ektarya sa yuta nga mobalor sa kapin 334 milyones ka pesos. Mibutyag si Estrella sa ilang tumong nga makarelease og 400,000 ka mga titulo sa tibok nasod karong tuiga 2025. Etong taon na ito, pipilitin natin na ang maipamigay natin na titulo itong taon na ito ay 400,000. Well, sabi nila noon imposible. Sabi ko hindi, walang imposible. Yung mga matagal na nilang hinintay na titulo, inilalabas natin. Pagkatapos, hindi lang titulo, libreng lupa pa para sa ating mga magsasaka. Gikuha sab sa MyTV Cebu News Team ang reaksyon sa mga benepisyaryo, sagad kanila mga mag-uuma. 23,000. Mga pila nakakatuig nagbayad ana sir? Ang loan sir? Murag kaduhar ko bayad pa na. Sa may natuang na gibati ron sir? Nalipay yun. Taklong kalipay doon. Kay mayo ko ka nakakuha, naka-lipisew ba nga, wanay bayad pa. Aw, sari-sari lang mga saging o kangkong. So kat 2,000 ka nagkuanay, nag-farm nay? Asoy ni Estrella nga sa pagkakaron, ana-ana sa kapin sa 100,000 ka mga titulo ang ilang nahatag ubos sa ilang programa. Katulad nun, wala kasing masyadong komunikasyon ang DAR at ang Register of Deeds at ganun din ang LRA. No? Ngayon, lagi na kami nag-uusap. Lahat kami nasa gobyerno. Kini si Liza May Piñaranda, alak sa MyTV, Cebu.